buhing handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagyaw ka sa natiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panumduman. Kasi natiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Every Terrace at Eden. Sugo sa may kabatasan, mayong hapon nga na kanimo at Eden. May nga masahab sa mga kabanan diha sa radio station sa DYIB 96.1 Voice FM. Sa mga suki nga mga tigmanawan, suki nga mga magtatampo nga sama kanako. Sa mga advisors karon, may hapon ninyo. Labi na kanimo at Eden nga mo'y naghatag o kinabuhipagtagad sa mga suwatampo nga mahilandig sa lapihan sa imong tulumanon. Salamat nga sa makananayon ana akas kapis kay sa maing panglawas at Eden aron makapadayon ka sa pagpanginahan sa among mga suwat. Taga Mindanao ko at din. Tungod sa kawadon, sa mga paningkamot sa kinabuhi, naabot ko sa lalawigan sa Sugbo. Kay manitag trabaho. Sa mga nakalabay na tuig, kaluwi sa Diyos sa akong pagpangita, nakakapladge ko trabaho ate. Sa kaayo nako sa akong mga trabahoon, na-promote ko. Ba't kinahanglan ko nga magsigig travel aron moadto sa different branches to monitor usab niini. Usahay kuyog nako ang amo o boss nga manager at Eden. Namilyo kino siya. Maway di pa dala sa ilahang negosyo in behalf sa iyang bana. Iyang bana tua sa gawas sa tunganas. Noon kaayo at din nadungog na mayang bana playboy, babaero. O akong nasayang na magsige na laghilak ang akong boss nga babae at dede. Ako ang iyang kasumbungan sa tanan niyang kagulanan sa iyang bana. Sa una maulaw ako ni ma'am kay may pagka-strikta. Pero sa diha nga nagkasuod na kami, nakaila ko sa iyang batasan sa panahon nga magkuyog mi nga magbiyahe at din sa bang mga lugar. Diyan nako napamatud-an nga game usab siya. Hangtod nga inanay nga nagkasuod kaming duha. Mga unming duha. Sa una, maulaw ko nga makikuyog niya. But hangtod nga, nagsige na siya o pangagda na ako nga. Dili ko na angay kong maulaw, kay isipon lang ko na ako siyang suod sa kinabuhi ate. Sa kapoy nga lawas, sa among trabaho, sa pag-monitor sa among mga produkto,
kinahanglan magpa-recharge kami so mag-inom eh. Hangtod miabot ang higayon nga adunay nahitabo tali kanang duha. Saksi pa kay si Ma'am at Didin kay lagi dato. Maayong mualima sa iyang lawas. Daghan mga gipang-maintain aron mahimo nga hamison ang iyang mga pamanit. Nakaingon ko nga tungod lang sa among kahubog ni adto mga panahon na nakapahungaw kami sa among tagsa-tagsa ka mga gibati. Nakaingon ko magdala to sa mga ilimnon nga maghubog. Apan sa ba nga nasundan sa kadaghang higayon o panahon at didin. Miabot ang dakong problema kay ni Ma'am Lucia. Iya kong gipabalo nga Ma'am Lucia. Magmatod pa ni Ma'am nga dili daw kuno ko angay mabalaka at didin. Kay naara kuno ang iyang bana. Ba't naka-feel siya nga ako ang amahan sa iyang gimabtos? Nakuyawan ako ang dilin na at mga panahon na. Kaya magsige na mag-ingon si Ma'am na gimingaw siya na ako and magsige na siya diskut nga love daw kuno ko niya nga lahi daw kuno ang iyang gibati karon ikumparar sa iyang bana. Nini mga panahon natin nga nagsabak ang akong Ma'am magsige na hinuon mi o gawas kuyog kaming duha. Mahadlo ko og mabulilyaso ang among kahimtang, ang among relasyon ug mapiktaran ang akong trabaho dili. Trabaho na ako ra ba importante ang akong kita para sa maginikanan nga tuwa sa Mindanao. So sa may angay na kung pagabuhaton, angay ba kung mabalaka? Apan nga salig man si Ma'am nga nothing to worry lang daw kuno. Kay naamay pa na siya. Kapatid pa niya, pwede usab nga iyang paangkunan. Sa pagdiya sa iyang banate, mausab ka itong mga panahonan nga nagasulit kaming doa. Sa mga kinakong problema karong hapuna at didin. Nakasa ko sa iyang pamilya. Pero sa akong bahin ulitaw man ko, wa ako'y angay kabalakan. Pero siya, pamilyado man, diha nang dakong problema. Angin ako kutob at din nagdagan kay salamat sa pagkatag nimos o pagtagad sa ako ang sawatampo. Kiningtanan di ka ni Ray sa southern part of Cebu. Di na tumubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung ubos nga alaga ginahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit o magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.